Hello, what's up mga palangga? So for today's video, mo ni ang atong first adventure or first pa nature sa 2024. Let's go mga langga. So nagbiyahe na mi ani mga palangga, ani nga tay mga palangga, mo padung na mi didto sa among adtuan nga suba, kauban ng ako ang manghod ug ang akong mga igagaw. So ani nga tay mga palangga, ni abot na mi sa among suba nga perting ninduta. Oy, sama kanindot sa akong paghigugma nimo. Chawat lang. Niya pag-abot na mo din karon sa among suba mga palangga, sus kadaghan man dayud kayong tawo nga nangaligo mga palangga kay tungod kay New Year. Daghan po sila sobrang mga pagkaon. So ilan na lang pong gidala din sa suba. Ano man na. So ani nga tayo mga palangga, nag-ready na sab sa among mga gamit, sa among mga bangko, lamisa, o sa among mga pagkaon. And shout out sa akong igagaw nga si Edgar Vlog. Yes, salamat sa pag-ubandong sa akong mga vlogs din. Siya mo'y akong cameraman, ani nga tayo mga palangga. So ani, naghuna-huna na mi kung asa mi nga area dapit, asa mi nga spot nga mutambay kay daghan madyog kayong tawo mga palangga, tanawa ang palibot. Pero tinaw kayo ang tubig, nindot kayo ang panahon, kay walay ulan, init. Din landong siya kay hapo naman sab ni mga palangga. Kaningat tayo mga palangga, naog na mi sa suba, so nangita na mi og asa mi dapit nga area mutambay nga kanang layo mi sa mga daghang tawo kay kabalo naman kapag daghang tawo, daghang marites ana. Niya, kita kay gusto raman gito og malinawon nga kinabuhi, peaceful ba? Ana man na kay mas nindot man gud ang imo ang pamati pag naa ka sa lugar nga peaceful ba, walay daghang tawo, wala daghang alingasaw, kung wala ka lang madunggan kundi ang tingog ragid sa nature mga palangga. O eh, syempre mamili sab tag kanang nindot kay nga ambiance ba, kanang layo sa mga toxic, sama sa ka toxic sa imong silingan, charot. So ani nga tay mga palangga, nagready na mi sa amo ang mga lamisa og bangko kay nakakita na mamigplastada nga area. So kaniya mo ang napili nga area mga palangga nga medyo distansya mi didto sa daghang nagvideoke, daghang mga tawo nga nangaligo. So nagpaibabaw mi sila mga palangga para kami may una maghugaw-hugaw sa tubig, charot lang, joke lang. So habang nabisi ang akong mga igagaw, akong igsuon sa pag-setup sa mong lamisa mga langga, ako sa mga langga, busy sab ko og plastada sa kamera din sa mga palangga. Kung aha, magid ang nindot nga spot ani, kay medyo nag-against the light, mangod me, kay nag-atubang me dito sa hayag sa clouds. Pero okay ra kay na mga langga, ang importante nga makita na to ang unsa kanindot, ang nature, ang kinaiyahan nga gihatag sa Ginoo. Muna nga, ato kining ampingan mga langga, sama sa pag-amping nako nimo, charot. So kami lami sa ubos o ako gigagaw na sa habog sa tulay mga palangga. Mura sa bag shooting sa drone. Kanindot ba o eh, kuha gid ang view tanan. So yun ana lang ang among kinabuhi mga palangga. Simple lang, at least malipayon ta nga wala tay mga tawo nga gipasakitan o wala tay tawo nga gitamak-tamakan din ang lapitan, no. Yun ani nga kinabuhi ang ako ang gusto mga palangga, nga malipayon ba, simple lang. Kamo mga palangga, kung magpa-nature sab mo nga inyo yung paningkamutan nga inig, unsay dala ninyo nga mga pagkaon, sagbot nga plastic, nig uli ninyo mga palangga, bitbita sab na ninyo, ayaw ninyo ibilin sa suba mga palangga o ahaman mong dapitan, nagpa-nature. Kay dapat palanggaon sab nato ang kinaiyahan, kay mo na ang regalo sa Ginoo sa ato ang dili kabayran. Nga sa mga panahon nga na-stress na kay ka sa imong kinabuhi, kanang nanginahanglan na ka o break sa imo ang kinabuhi ba? Break pod, pause ba panagsa nga? Kinahanglan sab nimo og self-love, self-time. So dagan kas nature mga palangga, dagan sa kasagbutan, charot lang. Muna gitawag nga call of nature, libre malibang, libre mangihi, charot lang. Basta importante nga kung unsay dala ninyo nga basura, plastic din ha, inyo ginanghipuson, dalon yun naguli. Kay sama sa pagrespeto nimo sa imong isig katawo, respetuon sab nimo ang kinaiyahan. Kay so mao na ni nga mga panahon mga palangga nga hungit nang hungit nang hungit lang gid ko mga palangga, kay lamig kay paminaw ba, daghan mi handa atong New Year sa balay, wa kay kuy gana mo kaon mga palangga. So pag abot na nako dinhi sa suba, dinha na ko nakakaon nga kaingon ko nga glamia man day kay mag hungit hungit ani suba, no, samot nag naa kay katapad nga palangga, charot. So ako mga igsoon, ako igagaw, ug nalingaw ko galantaw sa mga
nangaligo mga palangga kay na-enjoy kay sila gitang pisaw sa tubig kay fresh nga tubig limpyo gikan gid sa bukid. Morning dapita nga libre lang walay yamoy bayad bisan pag mag 24 hours ka maghumol-humol din sa tubig. Diba? So pasalamat yung kitas Ginoo mga palangga no nga gitagaan taniya og ingon ani nga regalo. So ani na lang tama ng atong vlog mga palangga. See you sa next vlog nato mga palangga and Happy New Year sa inyong tanan. God bless you all mga palangga. Mwah!